Lapu-Lapu City Police padayon karong misusi sa gikatahong insidente sa kidnapping sa barangay Suba, Basbas pasado alas 7 sa gabi niadtong Lunes, Mayo 19. Apan ang kapitan sa barangay nagtuo nga posibleng family trouble lang ang nahitabo. Si Luan Mirundina sa report. Pagbugot diri kay adunay duha ka bata o usa ka ginikanan nga ikarga sa mga sakyanan nga SUV. Itong color. Usa si Suba Basbas Barangay Captain Ruben Patigdas sa mga nagpost sa social media. Kabahin sa alarma nga ilang nadawat, nga matud pa may nahitabong pagpangdagit sa atubang bahin sa usa ka subdivision sa sitio Suba, Panas. Gani sa video nga iyang gipost, makita nga midagsa ang daghang mga tawo sa dapit nga nagpakisusi ug may mga tanod ug mga opisyal usab sa barangay. Apan human sa pipila ka gutlo, gitangtang ra usab ni Kapitan Patigdas ang iyang post. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak. Ang dapit na hitabuan niadtong Lunes sa gabi ug among nahinabi ang duha ka mga batanong magmatuod nga nasaksihan gayud nila ang pugsanong pagpasakay sa mag-inahan ug sa duha ka mga anak ni ini ngadto sa usa ka itom nga pribadong sakyanan. Matod nila ni Vincent ug Christian, di tinuod nga pangan, nagbarug-barug lang sa gawas sa subdivision ang mag-inahan uban ang lain pang upat ka mga sakop sa pamilya dihang mihunong sa tungod sa mag-inahan ang usa ka pribadong itom nga sakyanan ug pugsanon silang gipasakay. Nigawas ang usa ka lalaki giablihan ang portahan. Matong unang gibira ato ang gatong kuan, ang gatong inahan. Ya, pagkasunod gatong duha ka bata. Matuningong bata ko na ayaw ka pila akong mama. Usa sa mga nakasaksi, mibutyag nga gialerto pa nila ang mga sakop sa Police Station 4 nga nagpahigayon og checkpoint pipila lang ka metro sa dapit na hitabuan apan daw gipalabay lang niini ang sakyanan nga nalambigit. Di gitimbre na ma'am ya, niingon sila nga mukuan mo unta mo kun sa kolora. Ko sir, daghan ni complain upat ka buok ni complain itudlo mao na si kanana. Pwede to nyo dulo na i-check lang ninyo kanang checkpoint gud mo. I-check lang to nyo kay daghan may complain biya. Pag-ingog tropa gipalahos naman. Samtang laing residente sa dapit, ang nakakita usab og cellphone nga daw gilabay lang sa kalibunan, haduol sa dapit diin nagbarug-barug ang mag-inahan. Diya man kunan ako nakit Sa diya dapit sa ilang gikuan niya, kita na ko nagko man ni siya. Nya man akong gikuan ko lang cellphone man ni, nya man akong ipakita nila nga nakita ko cellphone dito. Maura to nag-ana sa cellphone siyang ba nagtawag. Wa kay ko kaklaro kay nag-cellphone pug ko. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nakadawat og trouble alarm ang Police Station 4 niadtong Lunes sa gabi ug ila kining girespondihan. Apan hangtod kaganihang buntag, wa pay mga kabanay sa giingong mag-inahan nga gidagit ang mipatimaw sa Lapu-Lapu City Police Office ug sa Police Station 4 aron ipablatter ang hitabo. Hinuon mihimo na og motu proprio investigation ang Lapu-Lapu City Police aron masubay kung taga-asa ang mga biktima ug sikinsa ang mga kabanay niini. Nanatay initial info ganiya nga na-locate na ang katong pamilya sa allegedly abduct para makuha na tog habig. Then siguro kuha na tog statement kung sa gitinuod nga nitabo. Dugang ni Torres, gisusi usab nila ang taho nga gipalabay lang sa mga sakop sa Police Station 4 nga nagpahigayon og checkpoint niadtong Lunes sa gabi ang sakyanan nga gitumbok sa mga residente nga nidagit sa mag-inahan. Usa na sa atong andakag investigation kay atong i-determine og nailapses ang mga kapulisan at the same time atong i-determine og tinuod ba tong tropa ang nasasod. Then ang importante magud nato sa pagkakaroon is naay formal complaint. Sa phone interview, gipasabot ni Kapitan Patigdas nga nahukman niyang tangtangon ang maong post human nasuta nilang posibleng may kalambigitan kini sa wa pagsilabtanay sa pamilya. Hinuon di makasiguro si Kapitan Patigdas kung residente ba sa ilang barangay ang naasoyng pamilya. Medyo nakita na kung layo ras ka kanang kamaturan nga kidnapping, mo bitatong wala na kay kumi ipalawom na lang kay wa say mi pagod why mi tumaw nga ini-related nila nga dunay concern nga wag ka nga ilahang paryente o katong so man nga nagduda ko nga di ba ka to family trouble lang to away to nya misyan itong mga bata. Subling gihimugatan sa kapulisan nga mahinungdanon nga aduna gayoy mga kabanay sa giingong mga biktima nga musang at og reklamo aron usab masuta ang tinuod nga hitabo. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.